Welcome to my vlog, Clarice Madero, mga kalalab. Nagsaulog ako sa mahal na araw. Nag, ang atong Ginoo nag-antos gilangsang sa krus, gumikan sa mga kasalanan. Kung nangayon pa sa ilo sa Ginoo. Pasting pila ka minuto, isa lang ka araw yang ipangayon ng Biyernes Santo nga muduyog ta niya pagpasting. Ako mga kaistorya, mga kalalabs, mga nagbantay lang ko kanina na alas 2:30, nagbantay ko sa oras kay nangalap ko mga bulak ibutang sa tubig o bato nga buhi. Kay maunay pagka alas 3 muna akong ikaligo basta kong anak ikaligo na mo ang bato, ang panggana gibutangan akong tubig, dipunduhan. Tapos nangita ko og bato nga buhi, bulak 21 kabuok. Tapos ibutang nako ang bato nga buhi sa tunga sa panggana nga nay tubig, ibutang nako. Tapos gisunod nako pagbutang ang mga bulak. Kay mao na gisunod nako nga kada Biyernes Santo mangaligo jud mi og alas 3, untop alas 3. Kay mao na giingon sa mga akong buhi pa akong mama, tambal daw sa katigulangan, tambal daw na maligo og Biyernes Santo, maligo alas 3, pero naay gamot ang tubig. Pagkamot iuna nako ang bato nga buhi, tapos bulak 21 ka buok, tapos napoy ritual Latin nga bulong sa tubig. Tambal na sa mga sakit aduna kay gibati tinuod yun na mga kalalab, gibuhat ako kada Biyernes Santo. Ganina pa ko kaligo, lain akong lawas papay alas 3, higda lang ko kapoy akong lawas ako kasabot, pero lakaw ko baka bisag init kaayo mga kalalab, nangalap jud ko gibutan ako sa tubig bulak og buhi nga bato, nakakita jud ko kanina. Pero ang bato karon nga buhi nga bato akong gitaguan, kami na lang nagamiton sa Biyernes Santo next year na pod. Ligo mi nga walay sabon-sabon, kailangan makasya ang tubig. Ligo ginako akong iro nga siklin para mawalang sakit. Manaw kaligo na iskir ko. Nawala yun talaga. Na iskir ko, wala akong kapoy sa akong lawas. Ligo na ko anak siklin, ligo po na ako Wag na akong gisunod mga kalalab. Kada Biyernes Santo maligo og alas 3. Pero